Sumantalaan, radyo o telebisyon. Ang atong kalibutan nagatuyok sa media. Unya may abot ang internet, ang naghimugso sa teknolohiya ug naghatag og paagi sa daghan nga mga posibilidad. Ilabi na sa mga kabag-uhan nga anaa kita. Samtang nagkamoderno ang teknolohiya, nagapalayo ba kita sa Dios? Tinuod ba? Mauna ang kinahanglan ang DXGN Spirit FM. Kauban sa Davao Catholic Herald, ang DXGN Spirit FM usa-usab ka plataporma sa Davao Verbum Dei Media Foundation Incorporated nga nagahatag og paagi sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa kahanginan dinhi sa Davao ug sa uban pang mga dapit sa Mindanao. Pero nganong radyo? Maayo pod nga doon nakita radyo kay wala pa'y siguro sa mga kapin 20 ka mga radio station sa Archdiocese sa Davao, wala gyoy ginaingon nato nga Catholic radio nga magdala sa tingog sa simbahan ngadto sa katawhan. Wala tay gitawag nga Catholic radio nga moy mo pa abot ngadto sa atong mga magtutuo unsa man gyud ang stand o mga baruganan sa simbahan sa mga isyu karon o mga balita nga atong madungog. Ulahing mga tuig sa dekada 80 nagsugod ang DXGN Spirit FM uban sa mga tumong ipadayag ang ebanghelyo pinaagi sa musika, sa katilingban nga may kalabutan sa mga balita o kalihukan sa publiko, ug ang mga pagtulunan sa Katoliko nga simbahan. Ang DXGN 89.9 Spirit FM ang nag-inusarang Catholic radio sa syudad sa Davao. Sa halos 4 ka dekada, nag-atubang og dakong suliran ang pagpadagan sa DXGN FM nga may resulta sa pag-abri og sirado niini sa pila ka higayon. Karon, sa pagpangusog ni Arsobispo Romulo Valles, ang Davao Verbum Dei Media Foundation Incorporated nanikamot nga mobalik sa kahanginan ang DXGN Spirit FM. Gilunsad na sab ang mga kampanya sama sa 25 para sa radyo, Media Baby Kaba training og suporta nga mga serbisyo sa Davao Catholic Herald ug mga laing-laing simbahan sa Davao. Magtinabangay kita pinaagi sa inyong talento, pagboluntaryo, ug tabang pinansyal. Atong ibalik ang DXGN 89.9 Spirit FM sa kahanginan. Alang sa mga donasyon ug mga pangutana, palihog kuntaka ang mga musunod.